So, may gabi sa tanan, nanapo kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko diha sa Ebanghelyo, no? Ang atong Ebanghelyo karon kinutlo sa Mateo Kapitulo 21, versikulo 33 ngadto sa 43. So may gabi katong mga tao nga o mga OFW o mga kababayan ako nasa naglawig sa dagat o nasa kainiton diya sa Middle East o bisag asa ka mo, nasa Kapugnaw o asa ka mo makita mga Pilipino, nasa kagubot po, no? Nasa kakuyaw, kapiligro sa ato ang kinabuhi, nasa kawadon, labi na kami diri sa Pilipinas nga nangabilin, no? Magpadayon kami, pagsangyaw kaninyo, pagpaabot sa amo ang amo pong natunan, amo pong nadungog, amo ipaambit kaninyo diya. Ang Light Them with My Word. May gabi kaninyong tanan o among hangyo nga makanunayon kita maguban-uban sinimana sa papaminaw sa pulong sa Dios diha sa laygo nga kinabuhi. Kaning sambingan ni Jesus yan yung nakuha dito kang Isaya Kapitulo 5 versikulo 7, no? Nga mo gyapon ang iyang kanang ipasabot diha sa basahon, but sa katapusan lang iya lang gipasabot dito nga human niya gibuhat ang ang ubasan o talasan yang gipakural, ang kural niya gibutangan pa niya kanang dingding, gibutangan niya turi o kanang bantayanan, gibutangan niya o ang bato nga mooy galingan or kanang ang puganan sa kanang ubas, no? Para kanang kuana itaganan na niya o mag-ani o dako gyud nga ani gidako po na bato apan sa panahon na pag-ani kanana ang na-disappointed ang tag-iya kay ang iyang ubas nga iyang gitanom pait yung kayo, no? Dili mayo ang bunga. So kaniniya sa kang Isaya nga basahon sa Old Testament sa daang testamento o kasulatan iyang ipasabot ini ang mga katawhan sa Israel mao ang ubasan, no? Nga kanana ang gitanom sila apan ang ilang bunga pait dili mayo ang ilang bunga o tuod man ang tag-iya sa parasan iyang gigunog niya itangtang yang kural ipasagdalanan niya giguba ang kanana ang bantayanan o iyang sagna na lang hangtod gisagutan o iyang gitunglo nga unta wala na ulan nga muagas o ulan dito itong dapita. So na disappoint na siya, no? Napakyas siya sa mga katawhan sa pinili nga mga katawhan sa Dios, no? So kung tanaw nimo kanini ang kanang gospel nato o ebanghelyo nato pareho ra gyapon nga allegory di ay, no? Nga ang katawhan sa Dios mao ubasan, ang tag-iya sa ubasan mao ang Ginoo, no? Ang katuntuang mga serba mao mga propeta, ang mga propeta nga gipamatay, no? Diri sa ato ang readings, no? And then si Jesus mong katapusan yung gipadala yung anak gipatay gyapon. But gipa himangnuan kita nga ang allegory o magbasa tayo ng Biblia dili po nato palabian, no? Ang mga simbol kay basin og hasta ang mga dahon sa tanong na atong simbol ihatag, no? Hasta ang pala nga gigamit o mga tools nga gigamit sa pag-ani sa ubasan, mga kawayan o kahoy atong natagaan og meaning.
nagpahimangno gyapon, no, ang kanang mga Bible scholars nga dili na ang kanang ang atong pagbasa sa ato ang ebanghelyo, no. So matuta sa kanang verse 34, no, sa panahon sa pamupo sa ubas, gisugo niya ang iyang mga sulugoon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan sa nahitabo kaning nga serban, mga propeta man siya, sa pag-abot sa mga sulugoon gipangdakop sila sa mga sako, sa mga saop. Gikulatan nila ang usa, gibato ang usa, o gipatay gayud nila ang usa. Umani adto nagsugo pag-usab ang tag-iya ug mas daghan pa nga mga sulugon kaysa una, apan mao gyapon ang ilang gibuhat. Mao gyapon ang ilang gibuhat sa kanila. Sa kaulahian gisugo sa tag-iya na iya na lang anak iyang ipadala. Nagunaw na siya, pasinong tahuron na nila ang iya anak. Kinsa man ning anak mo kani si Jesus, no? Ipadala ni sa Ginoo ang iyang bugtong anak. Batula sa verse 38 makita nila apan sa pagkakita nila sa saop nakakita sa iyang anak, niingon sila ani ang manununod dali patyo nato aron mato ang iyang mapanunod. But kaning po nga gihisgutan nila nga gi-assume nila, no, i-presume nila nga kung patyo nila ang anak sila na makapanunod, dili man siguro, no. But as allegory, allegory na ipakita sa ato ang Ginoo, dili ba yan para sa ato, para ni sa mga punuan sa mga pari nga dili mo tuo sa iyang authority, no. Sambingay para makasabot sila nga siya naay otoridad sa iyang pagpanudlo. Nasa verse 39, busa gidakop nila siya ug gida dito sa gawas sa ubasan o gipatay. Si Jesus, no, gilansang sa cross outside man sa walled city, no, ilang gipatay ug wala nila patya sa binyag kay mahimo man nga kuan kanang unclean, no, dili na limpyo ang ubasan kung mamatyan. So ma-contaminate na siya, madaot na ang iyang produkto, ang ubasan. So iyang gilabay nila siya gawas sa ubasan, dito nila gipatay. Kaning pagpatay outside, no? Outside sa vineyard, muning nagpasabot nga si Jesus gipatay diya sa Golgotha, gawas sa Jerusalem. Na makita na to sa Mateo chapter 27 verse 33, no? Sa makita na to sa Hebrehanon chapter 13 verse 12, no? Yan siya nga sama usab niini ang hitabo kang Hesus tungod kay dito usab siya gipatay sa gawas sa lungsod aron pinaagi sa iyang dugo mahingluan niya ang mga tao sa ilang mga sala. Unya sa verse 40, unya nangutana si Jesus kung mobalik ang tag-iya sa ubasan, unsa may iyang buhaton yadto mga sao, mitubag sila. Kinsa man sila mitubag ang pari gani katong punuan sa pari ng Hudiyo o mga elders sa simbahan, no? Mitubag sila, pamatyon niyang gatong dautan ng mga saop o dili gayon niya kaluyan. Unya pasaupan niya ang iyang ubasan sa mga saop nga muhatag sa iyang bahin, no? Sa muhatag sa iyang abot matag-ani. So ang mga pari ba yun ang nag-istorya, mga pari sa kanyato, no? Mga chief priest, punuan sa pari mo po yung patyon, no? Kanana ang sila kasabot sa sila lagi pasabot nini. O sa pagkamabungahon, no? Kanana ang gi-emphasize yun sa Ginoo ang pagkamabungahon, ang importante sa pagkamabungahon sa ato ang kinabuhi. Diri si Matthew
ang pagkamabungahon ng pasabot nga mabungahon sa ato ang kaugalingon kinabuhi. Sa mga leadership sa Hudyo nga sila mo ta mga pinili sa mga katawhan o pinili sa Dios, wala po sila makahatag, makadiriga sa ilang maayong abot, no? O ang vineyard nga ang ilahamon ta sila mga pinili sa Dios. Ang vineyard, ang katawhan sa Ginoo o ang simbahan na gihatag na noon sa ato ang simbahan na minugna ni Jesus. Pinagi kang Jesus o panguluhan, primero pangulo si Pedro para makaani o kanang mabungahon ang ato ang simbahan, atong vineyard o atong mga katawhan sa Ginoo. Umiingon siya sa verse 32, usab si Jesus kanila, wala ba ninyo mabasa ang giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikoy sa mga panday? O gayud ang himuon nga mahimong pundasyon, mao kini ang gibuhat sa Ginoo. O kay bulungan kini kanato, no? Makita man nato ni sa Salmo 118 verse 22 to 23, no? Ang bato nga gisalikoy sa mga panday, mao ang himuon nga mao hinuon ang nahimong pundasyon nga bato. Gihimo kini sa Ginoo ug katingalahan gayud kini, no? So gikot lang ni Jesus ang Salmo 118, no? Ug mi padayon si Jesus sa pag-ingon kanila, mao kini ang hinungdan nga dili na maghari ang Dios kaninyo kun dili ngadto sa mga tawo nga nagtuman sa ilang mga gipabuhan. So ang simbahan namugna ni Pedro, pinagi kang Jesus o si Pedro o mga apostoles, mo ang pundasyon o si Jesus mo ang cornerstone, which keeps the structure from collapsing. Kakita mo anang structure nga or kanang arko, so, no? Muna si Jesus. Mo siyang nag-bridge diri sa kanang ang Old Testament nga promesa ngadto sa New Testament mo ang fulfillment nga gituman gyud ni Jesus diha sa iyang pagkamatay o paglansang sa krus o pagabanhaw, no? Siya gid ang nagtuman. Mo na ingon siya, kita pud kuno mga tumutuo mga cornerstone nasa Episo Kapitulo 2 versikulo 20, no? Kitang mga tumutuo sama sa balay nga bato ang patukuranan o si Kristo mao ang bato nga patukuranan. Ang mga apostoles, ang mga propeta sa Dios mao ang mga haligi, kamo mga uban sa mga bahin sa balay. So kita maday uban sa bahin sa balay. Muna kita itawag sa pagkamabungahon. Usa sa atong pagkamabungahon ang pagkabigpod sa mga tao nga wala makadungog sa maayong balita, labi na kani maayong balita sa Ginoo. Nga kitawag man day kita diha sa iyang palasan. O kita na-assist mo ang cornerstone, no? Patukuranan. Safety gyud kita. Kung sayon kayo ang atong pagkabisa. Personal, kita gitawag na mabungahon. Dili kay kita magmakulang sa to ang kinabuhi. Kinaas Jesus. Salamat kayo kung maayong gabi sa tanan. O ayaw kalimot sa pag-like o pag-subscribe sa ato ang video o pagpadayon sa inyong pag-suporta sa ato ang kalihukan. Light them with my word. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.